Mga kaigsuonan, may adlaw sa inyohang tanan. Kita bitaw, wala gyud tay mahimo kung wala ang Ginoo. Kung ang atong tanom hatagan og init taas kaayo, wa gyud tay mahimo. Og ang atong tanom ulanon pud og taas kaayo, wa gihapon tay mahimo. Ang atong buhaton mosampit ra gyud gihapon ta sa Ginoo. Nag-ingon diri sa John 15:5, ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Unsa man kining paras? Kining paras mo ni siya ang punuan. Mubuak sa binhi, mupakaylap, mupatubo. Mao na siya ang Ginoo. Siya ang maghatag niini og bunga. Kung wala siya, dili mamunga. Mo nang giingon niya, kung wala ako, wala gyud kay kamoy mahimo. So salamat sa Ginoo kay pantay tanan ang atong tanom. Gitagaan niya bunga. So kinahanglan magpabilin ta sa Ginoo aron moani tagdaghan sa atong mga tanom. So maura to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.